Nagpadayag sa ilang kasayon ang mga negosyante mahitungod sa sistema sa pag-renew og business permit. Ang one-stop shop dako kayog ikatabang sa mga negosyante tungod kay makuhaan ang kalangan og kahago pinaagi sa sistema nga gipatuman nga ana-ana ang tanan nga mga government agency nga gikinahanglan para sa pag-renew sa business permit. Si Gingging Prito, usa ka magpapatigayon sulod sa public mall, ang mipadayag sa iyang naobserbahan nga iyang nakita sa iyang pagsulod ang mga ahensya sa gobyerno nga naana ang tanan. Nindot ang karon sir kay pagsulod nako dadto kaganina pag ana nako na nana bitaw siya tanan. Dako kay siya kanang privilege kay makasave na sa pamiliti. Kay ang naman siya raw city health, fire, city treasurers, then usan ninyo siya tanan ba then pag adto po nako dito sa entrance na po siya libre dayo nga coffee ug water. Libre. Privilege ra pud kay di na pud mo makapalit og tubig. Nagawas pa bugnaw Aircon, aircon. bugnaw. Dayon pa na siya kanang organized siya karon. Si Gingging Prito, negosyante sa public mall. Sa maong sistema, ilang gipasalamatan ang LGO pinaagi ni City Mayor Sam Norman Puentes sa hapsay nga pag-renew sa business permit. Nagpasalamat ko sa mga karon nga mga sa asenso sa amin sa abi na sa tong mga officials nga sa tong mayor nga mayo kay ilang paghanay sa pag-process sa business permit. Dili na gyud ta nga mainitan pa nga maglabang-labang pa karon accessible na kaysa nga. Si Eden Karam sa Barangay Diguan, alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Tudong Barkaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Sadakbayan.